Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan ang siguro nga pundo sa pagtuo. Ug ang atong teksto makita sa unang Juan 3 bersikulo 2 ug 3 nga nag-ingon: Mga hinigugma, kita karon mga anak sa Dios. Kung maunsaw niya kita, kini wala pa ipakita. Apan kita nasayod nga sa igapadayag na niya, siya mahisama kaniya, kay kita magasudong man unya kaniya sa iyang pagkamao. Ug ang tanan nga nagabaton sa maong paglaom kaniya nagaputli sa ilang kaugalingon, maingon nga kadto siya putli man. Dinhi ang mata sa pagtuo gitumo ngadto sa Dios, aron pagtan-aw sa dili makita, dili diha sa mga butang nga karon makita. Ang pagtuo magkinabuhi diha sa pagpaabot sa umaabot nga maayo. Makakita kita sa dili maasoy nga mga bintaha sa langitnong gasa. Ang paglaom sa umaabot na kinabuhi maoy mahinungdanong bahin sa atong Kristohanong pagtuo. Kung atong tugutan ang kalibutanong pagpadani tali sa kalag sa Dios, ang kalibutan ra ang atong makita hangad sa labi pa kahataas. Itutok ang mata sa mga butang nga dili makita ug malig-on ka sa balaang kusog. Magadugang ang atong pagtuo pinaagi sa pagtan-aw kang Hesus, nga maoy sentro sa tanang madanihon ug matahom. Sa magdugang ang atong pamalandong sa langit nun, magkaubos ang atong handom ug pagkadani sa yutan-on. Sa magdugang ang atong kanunay nga pagtan-aw sa pagtuo kang Kristo, nga maoy sentro sa atong mga paglaom sa kinabuhi nga dayon, magadugang pagtubo ang atong pagtuo. Mapalig-on ang atong paglaom, magdugang og kainit ang atong gugma, uban sa katinaw sa atong espirituhanong pananaw, ug magatubo ang atong espirituhanong pagpanabot. Magadugang ang atong pagkaamgo sa positibo nga pag-angkon sa Dios kanato sa pagputli sa atong mga kaugalingon, gikan sa mga batasan ug mga binuhatan sa usa ka kalibutan nga wala makaila sa Dios. Ni kang Hesukristo nga iyang gipadala. Sa magdugang ang atong pagtan-aw kang Kristo, pagsulti sa iyang mga merito ug magsugilon sa iyang gahom, magdugang kabug-os ang atong pagpakita sa iyang dagway sa atong kaugalingong mga kinaiya ug magkaubos ang atong pagpasakop sa atong mga hunahuna ug mga pagbati ngadto sa makapaugnok nga mga impluwensya sa kalibutan. Sa magdugang ang atong mga kahunahuna pagpuyo diha kang Hesus, magkaubos sila nga malikusan diha sa gabon sa pagduha ug magdugang kasayon ang pagbutang sa atong mga pagsulay sa tanan natong mga lulan, ibabaw sa magpapasan sa lulan. Itugot nga modulot ang pagtuo sa impyernohanon nga anino ni Satanas ug isentro ngadto kang Hesus, ang atong hataas nga saserdote. Kinsa misulod alang kanato sulod sa tabil. Bisan unsa nga dag-umon nga kalangitan, bisan unsa nga bulog sa bagyo nga magalibot sa kalag, kini nga pundo mukupot nga lig-on ug atong masiguro ang kadaugan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Dios nga gamhanan nga nasa katasan sa langit, Ginoo, magbubuhat ni ining tibuok universo, ni ining kalibutan ug labi na gyud sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Among gidapit imong ngalan, Ginoo, tungod ikaw maayo sa tibuok na mga kinabuhi. Pasaylo kami kung diin kami napakyas, Lord, sa among buhat sa pulong sa hunahuna. Nagpasalamat kami, Ginoo, sa daghang mga butang nga imong gipiyal kanamo ug imong gihatag kanamo. Apa, nagpasalamat kami sa imuha karon nga moment, Ginoo, tungod sa mensahe nga among nakaplagan, Ginoo. Gi-remind kami, Ginoo, sa among mensahe nga we will fix our eyes not to this world but to the things that are unseen. Ug kana nga mga butang, Ginoo, ang mga butang nga eternal. Lord, dabangi kami, Lord, nga dili kami mahimo nga obsessed or addict sa mga butang nining kalibutan, kundi tabangi mi sa among matag adlaw nga paglakang niining kalibutan
nga ikaw gyud ang among pangitaon. Ang mga butang nga eternal, ang mga butang nga balaan, ang butang nga maayo, mooy perminti gyud unta namo nga pangitaon aron kini ma-plaster sa among kinabuhi. Ginoo, kami naghahangyo. Ako naghahangyo Ginoo nga hinaot ikaw maga-shape sa among kinabuhi, magaumol Ginoo nga mahimo kini nga equip, mahimo kini nga ready alang sa imong ikaduhang pag-anhi. Ginoo, wala kami anang mahimo kung wala ikaw. Hinaot nga ikaw magapanalangin sa among adlaw karon ug kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus, among personal nga manluluwas. Amen.